Ayong buntag mga higala, o kumusta? Kumusta na usab ang inyong adlaw karon? O unta karon nga adlaw kamo excited para sa pag tan-aw na usab sa lain na usab nga episode. O ubay-ubay na gid nga episode ang atong nakita o ang atong nahimbawan. O diay gani kita karon sa episode 12. Ug atong hisgutan ang mahitungod sa amahan sa mga Israelita. Kung kinsa kini nga tao nga nahimong maoy amahan sa mga Israelita ug daghang na panalanginan pinaagi niini nga tawhana. Apan sa dili pa nausa ako'y balikon para sa pagpahinumdum kaninyo. Kinsay makahinumdum kaninyo mahitungod sa talamnon nga atong giputol gikan sa iyang punuan. Kung atong tan-awon pagbalik, dako na gid kayo ang iyang kalainan ikumpara sa talamnon nga nahibilin diya sa iyang punuan. Dako ug lain na gid kayo ang iyang hitsura. Kung atong makita kini nga talamnon nga giputol sa iyang punuan, nalaya na, nagbrown ug hinay-hinay na nga tagak na gani ang iyang mga dahon. Buot pasabot tungod kay nahimulag na siya gikan sa iyang punuan nga mao'y naghatag sa kinabuhi ug dayon bag-o pirmi maayo ang iyang pagtubo. Ug kini nga kahimtang pakasama man usab sa atong kahimtang diha sa Dios. Tungod kay nadalahay kita kang adan ug kang iba sa iyang pagpakasala, naisama kita niini nga nahimulag gikan sa punuan nga mao ang Dios, nga mo'y atong bugtong paglaom. Apan kita karon nga mga tawo nga dinhi sa kalibutan, naisama niini kada adlaw usahay gani magsakit na kita gikan sa atong pagpangabudlay dinhi sa kalibutan. Maghago na kita tungod kay dili kita makakaon kung dili kita maghago sama sa gisgutan nato sa miagi nga mga episode. Ug gani pa hangtod nga mamatay kita, mubalik kita sa yuta nga kung diin kita diha gibuhat. Mao'y lisod niya kahimtang kanato karon nga mga tawo. Daghang mga tawo sa kalibutan nga kangamatay na lang tungod sa sala nga miabot sa kalibutan, mao kini ang resulta og hinungdan. O kung atong hunaon mga higala, dili nato kini malikayan o dili nato kini mapungan. Kay ang tibuok kabuhatan nagantos tungod sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Busa kung imong mahinungduman o kung imong mapamalandungan, tungod ni ini nga dautan niya kahimtang, wala kitay angayan niya buhaton. Maulang ang pagtuo kang Hesus. Tuo ka gayud kang Hesus para makabalik ka, ikaw ug ako sa maayong relasyon sa Dios. Mo'y angayan nato nga buhaton. Sa miaging episode usab, atong nahimbawan nga ang tanang mga tawo didto gikan sa linya ni Sem, ni Ham ug ni Japet. Gani pa nahimbawan usab nato nga sa panahon pa nilang Noe, isa ra ang pinulungan diri sa kalibutan. Apan tungod kay wala nila lukupa ang kalibutan, pareha sa gisugo sa Dios kanila, nga miingon ang Dios nga sanay kamo ug panaghan ug lukpan ninyo ang tibuok kalibutan. Apan ang mga tawo nga nakagawas gikan sa lunog, wala nila tumana kung unsa ang gisugo sa Dios. Nagbuhat tinuon sila og syudad ug turi. Ug tungod niini, gilibog sila sa Dios ang ilang pinulungan ug mao'y gigikanan sa tanang nagkalaing-laing mga pinulungan sa kalibutan. Sa ato pa, didto sa Babil, nagsugod ang pagkatibulaag sa mga tao. Nagkatibulaag sila sa tibuok kalibutan ug natuman kung unsa ang gusto ug plano sa Dios para kanila. Nahimbawan usab nato nga sa dihang nagkatibulaag ang mga tawo gikan sa Babil, gitudluan sila ni Satanas sa pag-ampo sa daghan ug nagkalaing-laing mga Diyos-Diyos. Sa ato pa, gitudluan sila ni Satanas sa pag-ampo ngadto sa kabuhatan, igo lang binuhat kaysa Dios nga mao ang magbubuhat. Daghan gayud ang nakatudlo ni Satanas nga mao'y gaampuan sa mga tawo. Naay gaampo sa larawan nga igo lang kinulit gikan sa kahoy. Mga suba ug ingon nila nga pareha sa Mother Nature nga mao kunoy tag iya sa daghang mga butang.
gaampuan kini sa daghang mga tao. Ang uban, gaampu gani sa mga patay na, dugay nang namatay gaampuan gihapon sa mga tao. Ug ang uban usab, gaampu sa mga mananap. Nga igo lang binuhat. Daghan nga mga mananap nga atong gihisgutan sa miaging simana nga nahimong gaampuan sa daghang mga tao, sama sa puting ilipante, sa baka, ug daghan pa naagani gaampu sa purmag baki dito sa Ehipto. Ug basta pipila lang kini nga atong gihisgutan nga maoy gaampuan sa daghang mga tao. Gaampuan lagi ang igo lang binuhat kaysa Dios nga maoy magbubuhat. Timan-in nato kini mga higala ug dili gid nato kanus alimtan nga angayan natong daigon ug angayan natong ampuan ang Dios lamang. Ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan. Ang Dios nga mo'y nagbuhat sa makita ug dili nato makita ug dili sa mga butang nga dinhi lang sa kalibutan ug igo lang sila gibuhat. Karon nga episode atong hisgutan ang usa ka tawo nga gipili niya ang pagsimba sa Dios kaysa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ug ang ngalan ni ini nga tawhana mao si Abram. Diya sa ikasiyam nga kaliwatan gikan ni Sim, naa siya'y apo nga gipili sa Dios aron mahimong propeta. Ug usa siya nga importante kaayo nga tawo alang sa tanang mga katawhan ug ang iyang ngalan mao si Abram. Natawo si Abram sa Ur nga sakop sa Mesopotamia nga karon mao ang ganganlag Iraq. Dito lugar kini nasakop kung diin si Abram na tao. Lahi si Abram kaysa ubang katawhan kay mituo man siya sa Dios bisan kung nalibutan siya sa mga tao nga gaampu og mga Dios-Dios. Diha sa nasod nga iyang natawhan halos sa tanan gaampu man sa mga Dios-Dios. O gipili sa Dios ang linya ni Sim, aron diha motungha ang manluluwas. O gikan sa mga apo ni Sim, si Abram mao'y gipili sa Dios nga diha motungha ang manluluwas. Gikan ni Abram, 42 ka kaliwatan, ang milabay ay pa na tao si Jesus. Ang gisaad nga manluluwas nga gikan kang Adan ug kang Iba. Ug daghan pa usab ang atong mahimbaw-an mahitungod kang Abram. Kay kini si Abram, daghan ang ipahibalo sa Dios para kanato. Mahimbaw-an nato nga sa tigulang na si Abram, giilisdan sa Dios ang iyang ngalan ug Abraham. Gikan sa Abram, gihimo nga Abraham. Ug nakaliwat si Abraham og lalaki ug ginganlan niya Isaac. Ug nakaliwat si Isaac og lalaki ug ginganlan niya Jacob. Ug miabot ang panahon nga giilisdan usab sa Dios ang ngalan ni Jacob ug Israel. Ug ang kaliwatan ni Jacob o Israel gipapuyo sa Dios didto sa nasod nga ginganlan usab niyag Israel. Ang nasod nga iyang gipuy-an gisangay sa tag-iya niini. Tun-an nato pag-ayo ang mahitungod kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, kay importante kaayo sila kay gikan sa ilang linya mitungha ang manluluwas. Ang manluluwas nga mao'y paglaom sa daghang mga tao diri sa kalibutan. Ang amahan ni Abram mao si Tira, ang iyang ngalan, ug ang asawa ni Abram mao si Sarai, ug naay pag-umangkon ni Abram nga mao si Lot. Magbasa kita gikan sa pulong sa Dios mahitungod sa kahimtang nila ni Abram. Diya sa Genesis kapitulo 11 bersikulo 31 dayon sa 32. O gikuha ni Tira si Abram nga iyang anak ug si Lot nga anak ni Haran, iyang apo, ug si Sarai nga iyang binalay, asawa ni Abram nga iyang anak. Ug nanglakaw sila gikan sa yuta sa Ur sa mga Kaldianhon aron moadto sa yuta sa Kanaan. Apan sa pag-abot nila sa Haran,
Mipuyo sila didto ang mga adlaw ni Tira 205 katuig ug namatay si Tira didto sa Haran. Sa ato pa, gidala ni Tira si Abram ug ang iyang binalay nga si Sarai ug si Lot nga iyang apo ug mipahawa sila sa ilang lugar nga nga gapaingon sa Kanaan. Pero pag-abot nila sa Haran, didto hinuon sila mipuyo ug wala sila mipadayon sa Kanaan nga maoy giingon sa Dios kanila. Wala makaanak silang Abram kay baugman si Sarai nga iyang asawa. Dayon sa dugay-dugay na sila sa Haran, namatay si Tira nga amahan ni Abram ug naay panahon adto nga nakigsulti na usab ang Dios kang Abram. Atong basahon kung unsa ang giingon kaniya sa Dios. Diya sa Genesis kapitulo 12, bersikulo 1 hangtod sa 7. Unya ang Ginoo miingon kang Abram, lakaw gikan sa imong yuta, o gikan sa imong kadugo, ug sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Ug akong buhaton gikan kanimo ang usa ka dako nga nasod, ug ikaw panalanginan nako ug himuong bantugan ang imong ngalan. Aron ikaw mahimo nga usa ka panalangin, panalanginan nako ang nagpanalangin kanimo, ug ang nagtunglo kanimo, tunglohon usab nako ug pinaagi kanimo, panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Busa milakaw si Abram sumala sa gisulti sa Ginoo kaniya, ug miuban kaniya si Lot. Si Abram nagpanuigon og 75 katuig sa pagpahawa niya sa Haran, ug gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa, ug si Lot nga anak sa iyang igsuon, ug ang tanan nilang kabtangan nga ilang natigom, ug ang mga tawo nga ilang natigom sa Haran. Ug migikan sila ngadto sa yuta sa Kanaan, ug miabot sila sa yuta sa Kanaan. Ug si Abram milatas ni adtong yutaa hangtod sa dapit sa Sikim, hangtod sa dakong kahoy didto sa Muri. Ni adtong panahona ang mga Kanaanhon didto sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, sa imong kaliwat ihatag nako kining yutaa. Ug nagtukod siya didto og usa ka halaran alang sa Ginoo nga nagpakita kaniya. Sa ato pa, gipuyo si Abram sa Giingnan ang daan sa Dios nga biyaan niya ang iyang amahan ug mulakaw ngadto sa yuta nga ipakita kaniya sa Dios. Mo'y giingon sa Dios ngadto kang Abram. Apan atong nabasa ni ini nga bersikulo nga wala di ay biyain ni Abram ang iyang amahan kay silang tanan hinuon mibiya paingon sa Kanaan. Ug dayon didto ra sila nakutob sa Haran, ug didto hinuon sila mipuyo. Wala sila mupadayon kung unsay giingon sa Dios, nagpabilin sila sa Haran. Sa pagkamatay na ni Tira, giingnan na usab sa Dios si Abram, nga mubiya gikan sa iyang mga kadugo, ug gikan sa panimalay sa iyang amahan, ug muadto sa yuta nga ipakita sa Dios kaniya. Diya sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 2, hangtod sa 4, mabasa nato ang mahitungod ni ini, nga gisultihan siya sa Dios pag-usab. Sa ato pa, kaduha sultihi sa Dios si Abram sa pagbiya gikan sa panimalay sa iyang amahan. Una, sa didto pa sila nagpuyo sa ug unya gisultihan na usab siya sa Dios, sa didto na sila gapuyo sa Haran, sa panahon nga patay na si Tira nga amahan ni Abram. Ngano kahang ipabiya sa Dios si Abram, gikan sa iyang amahan ug sa iyang mga parinti, nga lisod baya kaayo kining buhaton, dili man sayon, nga kung ikaw ipabiya sa imong natawhan, ipabiya sa imong naandan, ipabiya ka sa imong nahimutangan, nga anaa ang imong mga pamilya, mga kaparintihan.
ug muadto ka sa laing nasod nga wala ka mahibalo kung unsa ang imong dangatan. Lisod, dinhi sa kahimtang ni Abraham, dili sayon nga biyaan niya ang iyang mga parinti ug muadto sa laing nasod nga walay kasayuran kung unsa ang posible nga mahitabo kaniya. Ug mahimo siya nga estranyo sa laing nasod. Basin tungod kay gasimba ang iyang amahan sa mga Diyos-Diyos. Ug tungod niini, basin tuyo sa Dios nga mapanalipdan niya si Abraham ug ang nasod nga magikan kaniya, aron dili sila maamong sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Makapamasin kita nga usa kini sa mga hinungdan ug nganong gipabuhat kini sa Dios ngadto kang Abraham. Kay gusto sa Dios nga siya ra gayud ang atong simbahon ug dili ang kabuhatan nga igo lang niya gibuhat. Wala inuon kita makabalo sa tanang mga hinungdan kung anong gipapahawa sa Dios si Abraham gikan sa panimalay sa iyang amahan. Apan mituo lagi si Abraham ug mipahawa uban kang Sarai ug kang Lot nga iyang pag-umangkon ug miadto sila sa yuta sa Kanaan nga ganganlan karon og Israel. Gisaaran sa Dios si Abraham nga iyang panalanginan ug iyang himon nga dakong nasod. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham niini, tigulang na siya ug baog si Sara nga iyang asawa. Ug gisaaran pagyud sa Dios si Abraham nga ipadaghan niya ang iyang kaliwatan ni Abraham ug iyang ihatag ang yuta nga Kanaan kanila. Maoy giingon sa Dios ngadto kang Abraham. Ug kini imposible para sa tao pero alang sa Dios walay dili mahimo. Kung atong hunahunaon pagbalik sa may tungod sa gisaad sa Dios kang Abraham nga panalanginan niya sila ug himong dakong nasod ang iyang kaliwatan, makaingon lagi kita nga murag imposible nga mahitabo. Kay dili man lagi kini mahimo sa tao, apan para sa Dios walay lisod alang kaniya ug mahitabo gayud kung unsa ang iyang giingon. Ug gawas pa niini, gisaaran sa Dios si Abraham nga mapanalanginan ang tanang mga nasod sa kalibutan, pinaagi kaniya, pinaagi kang Abraham. Ug natuman man kini nga saad kay nataw man ang manluluwas pinaagi sa usa ka kaliwat ni Abraham ug diha sa matag nasod karon naanay mga tumutuo sa manluluwas. Bisan diin ka nga mga nasod aduna gi mga naluwas nga nagtuo sa manluluwas. Sa ato pa natuman na kini nga saad sa Dios kang Abraham, pinaagi kang Hesus. Kay pinaagi kang Hesus na panalanginan ang tanang mga nasod sa kalibutan. Busa, pinaagi kang Abraham nga nagtungha ang manluluwas sa iyang kaliwat, ang tanang mga nasod nga nagtuo kang Hesus, nahimo nga napanalanginan. Gisultihan pagayud sa Dios si Abraham nga iyang panalanginan ang mupanalangin kang Abraham ug iyang tungluhon ang mutunglo kaniya. Ug hangtod karon gapadayon kini nga saad sa Dios kang Abraham bisan karon nga panahuna. Tanang kapanahunan gapanalanginan sa Dios ang mga nasod nga gapanalangin sa Israel nga kaliwat ni Abraham. Ug dayon gatungluhon sa Dios ang mga nasod nga mutunglo sa kaliwatan ni Abraham sama sa giingon sa Dios ngadto kaniya. Ang mga nasod nga gapanalangin sa Israel gapanalanginan man usab sa Dios sama sa usa ka nasod nga Amerika nga usa ka nasod karon nga gapanalangin gyud pag-ayo sa Israel. Ug gauswag gani sila pag-ayo. Makita man kini pinaagi sa ilang kahimtang. Ug ang panalangin sa Dios ngadto kang Abraham ug hangtod sa iyang mga kaliwatan, ang mga nasod nga nagpanalangin kanila
gapanalanginan lagi sa Dios. Apan ang nasud hinuon niya mukontra sa Israel, kontrahon usab sa Dios, ug mahimbaw-an diya sa mga balita kung unsa ang gakangahitabo ngadto sa mga nasod nga gakontra sa Israel. Ang Syria ug ang Lebanon, sila ang ubang mga nasod nga gatunglo sa Israel karong panahuna ug gakalisdan sila pag-ayo. Gani sa miagi nga mga panahon o tuig na nga milabay, gani grabe nga dako nga pagbuto nga nahitabo sa Syria ug Lebanon. Ang usa pagid ka bag-o pa lang nahitabo. Ang nahitabo sa Gaza batok sa Israel, 4,000 gani ka rockets ang ipalupad nila para lang sa pagpakigubat sa Israel. Apan kung atong nakita o atong nabalitaan, daghan ang wala moabot sa ilang nasod ug daghan ang wala mobuto. Pipila lang kung atong makita ang Ginoo gyud mo'y galaban ug atiman kanila. Gapanalanginan man lagi sila ug ang Dios mo'y giatiman kanila. Sa ato pa, atong balikon ang may tungod sa mga saad ngadto kang Abraham. Gisaaran sa Dios si Abraham nga hatagan og anak, bisan kung tigulang na. Hatagan og daghan kaayo nga kaliwatan. Hatagan og nasod ug pinaagi sa iyang kaliwatan, mapanalanginan ang matag nasod sa kalibutan. Kay gikan sa iyang kaliwatan, mutungha ang manluluwas. O panalanginan sa Dios ang tanang manalangin sa kaliwatan ni Abraham, ug tunglohon niya ang tanang mutunglo kanila. Kung makabasa kita sa pulong sa Dios, patsada o pwede gani nato balik-balikon, ug pinaagi lagi kanila ang tanang tribo ug tanang kabanayan ug tanang nasod sa kalibutan nga mo tuo ni ini nga manluluwas mapanalanginan. Sa pag-abot ni Abraham sa yuta sa Kanaan, nga maoy gisaad sa Dios ngadto sa iyang kaliwatan, naanay tag-iya adto nga yuta nga mao ang kaliwatan sa anak ni Ham nga si Kanaan. Hilas kaayo ang gapangbuhaton sa mga taga-Kanaan agi sa pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Busa nakahukom ang Dios nga iya silang laglagon ug ihatag niya ang ilang yuta ngadto sa kaliwatan ni Abraham. Gani pa diya sa Deuteronomio kapitulo 20 bersikulo 17 hangtod 20, gay papatay silang tanan sa Dios tungod sa ngilingig ug hilas nila nga gapangbuhaton. Ang halos sa tanan nga mga tawo nga nagpuyo didto gasimba sa mga Diyos-Diyos. Ug gani pa, gisangay kini nga yuta kang Kanaan nga anak ni Ham, apan sa dili madugay, atong mahimbaw-an nga ginganlan Israel kini nga yuta. Kanaan kaniadto, dayon gibalhin sa Israel, nga gisangay sa apo ni Abraham nga si Israel. Atong basahon kung kano sa ihatag sa Dios kining yutaa ngadto sa kaliwatan ni Abraham. Diya sa Genesis kapitulo 15 bersikulo 13 dayon 16 18 taman sa 21 ato kining basahon. Og ang Ginoo miingon kang Abraham, hibalui gayud kini nga ang imong mga kaliwat mahimong dumuduong sa usa ka yuta nga dili ila ug sila mahimong mga ulipon didto ug sila daog-daogon sulod sa 4 kagatos ka tuig. Apan akong silutan ang nasod nga ilang alagaran ug human niini manggawa sila uban sa daghang mga kabtangan. Apan ikaw muadto sa imong mga katigulangan diha sa kalinaw ug ilubong ka nga tigulang na kaayo ug sa ikaupat nga kaliwatan mubalik sila dinhi kay ang pagkadautan sa Amorihanon wala pa mahingpit. Niadtong adlaw ang Ginoo naghimo og usa ka kasabutan uban kang Abraham nga nag-ingon, sa imong mga kaliwat ihatag nako kining yutaa
gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa dako nga suba, ang suba nga Euphrates, ang yuta sa mga kinihanon, sa mga kinisihanon, sa mga kadmunihanon, sa mga hitihanon, sa mga perisihanon, sa mga ripahanon, sa mga amurihanon, sa mga kanaanhon, sa mga jirgasihanon o sa mga jibusihanon. Mao kini ang giingon sa Dios ngadto kang Abram. Sa ato pa, daghan ang gitug-an sa Dios kang Abram. May tungod sa may tabo kaniya ug sa iyang kaliwatan. Daghan ang umaabot nga mga kalisdanan alang sa kaliwatan ni Abram, kay misulti ang Dios nga maulipon sila sulod sa 400 ka mga tuig. Dugay-dugay nga panahon nga ang iyang mga kaliwatan mahimo nga estranyo ug ulipon sa dili ila nga nasod. Ug natuman gayud kini kay naulipon lagi ang mga Israelita didto sa Ehipto ug dili madugay magtuon kita mahitungod niini nga ilang naagihan. Apan sa paglabay sa 400 ka tuig sa ilang pagkaulipon, misulti ang Dios nga iya silang luwason og silutan niya ang nasod nga muulipon kanila. Mao'y gisulti sa Dios ngadto kang Abraham. Gisultihan pa gyud sa Dios si Abraham nga dili siya makaapil adto nga kalisod apan magkinabuhi hinuon siya dugay ug mamatay siya nga malinawon ug tigulang na kaayo. Sa ato pa kini nga gisulti sa Dios nga maulipon ang iyang mga kaliwatan, dili naman siya makaapil. Maoy gipasabot sa Dios kaniya. Ug mahitabo gayud kini sa atong pagsunod sa ilang mga kaagi. Ato gid kining mahimbaw-an nga kining tanan nga atong gisgutan karon hinay-hinay matuman. Sa nahibalik na ang mga Israelita sa yuta sa Kanaan, pagkauman sa ilang pagkaulipon, sulod sa 400 ka tuig, ayha padayon ihatag kanila ang Kanaan ug daan gitakda sa Dios ang mga ngalan sa mga tribo nga iyang abugon aron maila kadtong yutaa. Daghan ang atong gisgutan ganina nga mga ngalan sama sa kadmunihanon, mga kanaanhon, jirgasihanon, jibusihanon, mao kadto ang mga ngalan sa tribo nga abugon sa Dios para lang maila ang yuta nga Kanaan. Gihatagan pa sa Dios ang mga Amorihanon nga taga Kanaan ug higayon nga mga 400 pa ka tuig para unta makadangup sila kaniya kay bisan kung gabuhat sila ug hilas kaayo at tubangan sa Dios, dili unta gusto sa Dios nga malaglag sila ug mahiagom sa kapungot sa Dios. Gihatagan sila sa Dios og panahon nga para makahinulsol ug mudawat sa Dios. Apan atong mahimbaw-an sa sunod nga mga episode nga walay panahon para kanila ug ipapatay gani sila. Mga igsuon, kining tanan nga gipropesiya sa Dios kang Abraham nangatuman tanan kay dili lagi mapakyas ang bisan usa ka pulong sa Dios ug ang tanan mahitabo gayud sumala sa iyang daang plano para kang Abraham. Ang tanan mga tuman. Diya sa Genesis kapitulo 16, makabasa kita nga sa dihang milabay na ang 11 ka tuig gikan sa pagsaad sa Dios nilang Abraham ug bata, nagluya ang ilang pagtuo. Ug adto nga panahon 86 ka tuig ang edad ni Abraham. Ug ang nahitabo niini gipadulog ni Sarai ang iyang sulugoon nga Ehiptohanon nga ginganlag Hagar ngadto kang Abraham nga iyang bana kay base nakahuna-huna si Sarai nga dili tumanon sa Dios ang gisaad niya kanila nga bata.
Busa nangita siya iya ug paagi aron makaanak gayud sila pinaagi sa iyang sulugoon. Sa ato pa mo'y gibuhat niya, mo'y gibuhat ni Sarah para lang matuman ang bata nga gisaad sa Dios kanila. Nangita siya iyang paagi ug ipadulog niya ang iyang ulipon nga Ehiptohanon ngadto sa iyang bana. Ug naburos gayud si Hagar ug nanganak og lalaki ug ilang ginganlag Ismael. Apan wala dawata sa Dios si Ismael, isip anak ni Abram. Hinuon iyang gipanalanginan si Ismael o gihatagan niya siya og 12 ka buok nga mga anak nga lalaki nga nahimong 12 ka mga prinsipe ug ang daghan sa mga tao dito sa Middle East. Mga kaliwat sila ni ini nga 12 ka prinsipe nga mga anak ni Ismael. Sa ato pa, bisan kung wala dawata at tubangan sa Dios kini si Ismael, gipanalanginan man gihapon siya sa Dios. Gikan sa pagkatao ni Ismael, nilabay ang 13 pa ka tuig ay pa nagpakita pag-usab ang Dios kang Abram. Basahon nato ang mahitungod ni ini para atong mahimbawan kung unsa na usab ang isulti sa Dios ngadto kang Abram. Diya sa Genesis kapitulo 17, versikulo 1 hangtod sa 27. Sa dihang 99 na ang panuigon ni Abram, ang Ginoo nagpakita kaniya og miingon, ako mao ang Dios nga labing gamhanan. Pag kinabuhi nga dili masaway sa akong atubangan ug maghimo ako sa akong kasabutan tali kanako ug kanimo. Ug ikaw padaghanon sa hilabihan gayud. Unya si Abram mihapaog ang Dios miingon kaniya, tan-awa, ang akong kasabutan anaa kanimo, mahimo ikaw nga amahan sa daghan nga mga nasod, ug ang imo ngalan dili na Abram, kundili si Abraham na. Kay ikaw gihimo nako nga amahan sa daghan nga mga nasod. Padaghanon ko ikaw sa hilabihan gayud, ug maghimo ako og mga nasod gikan kanimo, ug ang mga hari magikan kanimo, ug himuon nako ang akong kasabutan tali kanako ug kanimo ug sa imong mga kaliwat sunod kanimo sa tanan nilang kaliwatan alang sa usa ka kasabutan nga dayon aron ako mahimong Dios nganha kanimo ug sa imong kaliwatan sunod kanimo. Ug gihatag nako nganha kanimo ug sa imong kaliwatan nga sunod kanimo ang yuta diin ikaw milangyaw, ang tibuok nga yuta sa Kanaan aron mapanag-iya ninyo sa dayon ug ako mahimo nga ilang Dios. Ang Dios miingon usab kang Abraham, mahitungod kanimo ampingi ang akong kasabutan, ikaw ug ang imong kaliwatan nga sunod kanimo hangtod sa ilang mga kaliwatan. Kini mao ang akong kasabutan nga inyong ampingan. Tali kanako ug kanimo ug sa imong mga kaliwatan nga sunod kanimo. Ang tanan ninyong mga lalaki kinahanglan nga tulion. Busa kinahanglan nga tulion ang inyong yamis. Ug kini mao ang timaan sa kasabutan tali kanako ug kaninyo. Ug ang bata nga 8 na kaadlaw kinahanglang tulion. Ang tanan nga lalaki sa tibuok ninyong kaliwatan nga natawo sa inyong balay ug kadtong gipalit gikan kang bisan kinsa nga dumuduo nga dili imong kaliwat, siya nga natawo sa imong balay ug siya nga inyong pinalit kinahanglang tulion. Ug ang akong kasabutan nga anaa sa inyong unod, mahimong usa ka kasabutan nga walay katapusan. Ug ang lalaki nga wala matuli ang iyang yamis, ipahimulag gikan sa iyang katawhan, siya naglapa sa akong kasabutan. Ang Dios miingon usab kang Abraham, mahitungod kang Sarai nga imong asawa,
Ayaw na siya tawga og Sarai, kundili Sara na ang iyang ngalan. Ako magpanalangin kaniya og hatagan ko usab ikaw og anak nga lalaki gikan kaniya. Ako magpanalangin kaniya og siya mahimo nga inahan sa mga nasod ug ang mga hari sa mga katawhan magikan kaniya. Unya si Abraham mihapa sa yuta ug mikatawa ug miingon sa iyang kaugalingon sa lalaki nga usa na kagatos ka tuig. Mataw pa ba ang usa ka anak? Ug si Sara nga 90 na katuig, manganak pa ba? Ug si Abraham miingon sa Dios, o hinaot unta nga si Ismael mabuhi sa atubangan nimo. Ug ang Dios miingon, dili, apan si Sara nga imong asawa, manganak og usa ka batang lalaki, ug nganlan siya og Isaak. Ug lig-uno nako ang akong kasabutan uban kaniya. Usa ka kasabutan nga dayon alang sa iyang kaliwatan sunod kaniya. Ug mahitungod usab kang Ismael, ikaw gipatalinghugan nako. Tan-awa, panalanginan nako siya ug himuon niya mabungahon ug padaghanon sa hilabihan gayud. Mahimo siyang amahan sa 12 ka pangulo ug buhato nako siya nga usa ka dakong nasod. Apan lig-uno nako ang akong kasabutan uban kang Isaak nga ipanganak ni Sara kanimo ni ining panahuna sa mosunod nga tuig. Ug sa dihang nahuman siya sa pagpakigsulti kang Abraham, ang Dios mikayab gikan kaniya. Unya si Abraham mikuha kang Ismael nga iyang anak ug sa tanan nga mga ulipon nga natawo sa iyang balay ug sa tanan nga iyang pinalit, ang tanan nga lalaki sa mga tao sa balay ni Abraham, ug gituli niya ang unod sa ilang yamis, niadto gayong adlawa, sumala sa giingon sa Dios kaniya. Si Abraham, 99 katuig sa dihang gituli ang iyang yamis, ug si Ismael nga iyang anak, 13 katuig sa dihang gituli ang iyang yamis. Niadto gayong adlawa, gituli si Abraham ug si Ismael nga iyang anak, ug ang tanan nga mga lalaki sa iyang balay, ang natawo sa iyang balay ug ang iyang pinalit, gikan sa mga dumuduong, gituli sila uban kaniya. Sa ato pa, mo'y nahitabo. Nagpakita pag-usab ang Dios kang Abraham sa 99 na katuig ang iyang edad, o gipamatud-an na usab niya kang Abraham nga padaghanon gayud niya ang iyang kaliwatan. Gipaklaro gid pag-ayos sa Dios nga dili gid kini mapakyas nga iyang gisaad ngadto kanila sa iyang asawa, o giilisdan sa Dios ang ngalan ni Abraham og Abraham nga nagkahulugan ug amahan sa daghan. Kay pinaagi man lagi sa iyang ngalan, mutungha ang daghang mga kaliwatan. Kining bag-o ngalan niya nga Abraham, nakabagay sa ihatag kaniya nga daghang kaliwatan, pinaagi sa bata nga gisaad kaniya sa Dios. Gani, mahimo ang iyang kaliwatan nga usa ka espesyal nga nasod, ug naay daghang mga hari nga magikan sa iyang kaliwatan. Ug ang iyang kaliwatan makapanag-iya sa Kanaan nga gisaad kaniya sa Ginoo. Matuman man lagi kining tanan. Busa bagay gayud kaniya ang iyang bag-ong ngalan nga Abraham. Giilisdan usab sa Ginoo ang ngalan ni Sarai nga iyang asawa. Ug ang nakapuli sa iyang ngalan nga Sarai, Sara, nga nagkahulugan ug prinsesa, kay mahimo siyang inahan sa mga nasod tungod sa panalangin sa Ginoo kaniya, ug tungod kay magikan kaniya ang mga hari sa katawhan. Sa ato pa, si Abram nabalhin ang iyang ngalan ug bisan ang iyang asawa nabalhin gihapon. Hinay-hinay karon ga ipadangat sa Dios
O gaipaklaro niya nga ang tanan nga iyang gisulti, matuman gayud sa insakto nga panahon. Naapay gihatag sa Dios kang Abraham nga timaan sa ilang kasabutan, nga sama sa atong gihisgutan ganina, nga mao ang pagkatinuli. Dinhi nagsugod ang pagtuli sa mga lalaki. Ug adto nga panahon, gituli ni Abraham ang iyang kaugalingon, gani 99 na ang iyang edad, sa panahon nga gisultihan sila sa Dios nga kinahanglan buhaton nila kini nga timaan. O gituli usab niya ang tanang mga lalaki diya sa iyang panimalay, lakip ang iyang mga ulipon. O gikan adto nga panahon hangtod gani karon, kinahanglan gayud nga matuli ang tanang kaliwatan ni Abraham diha sa ikawalo nila kaadlaw. Wala ihatag sa Dios ang pagkatinuli kanatong mga hintil. Wala man kita hatagig balaod sa Dios nga kita nga mga Pilipino, kita nga mga hintil, nga gawas sa mga Hudiyo, kinahanglang magpatuli. Apan para kang kaliwat ni Abraham, gisulti kini sa Dios, bisan ang iyang mga ulipon, kinahanglan nga tulion. Sa ato pa, dili kinahanglan nga magpatuli kita. Apan daghan hinuon ang nakaawat sa mga Israelita, ug magpatuli usab sila. Pero ang tinuon, mauray gihatagan ni ini nga timaan ang kaliwatan ni Abraham. Ug kita, wala man kita sultihi sa Dios, mahitungod ni ini. Busa kung atong hunahunaon, lisod pamalandungon, ug muingon kita nga naay Pilipino nga walay tuli, apan kung dili ka gusto magpatuli na pwede man, wala man kita hatagig balaod sa Dios. Busa aduna kitay kagawasan kung unsay atong gusto. Gani pa sa laing mga nasod na ay mga lalaki nga dili man magpatuli. Kay lagi, wala man sila hatagi sa Dios may tungod ni ini nga timaan. Ang Dios naghatag og timaan para sa espesyal niya nga katawhan, nga mao ang mga kaliwatan ni Abraham. Wala usab musulti ang Dios nga tulion ang mga babay, kay naay ubang mga nasod ug mga tribo nga bisan ang mga babay gihimo nila o gituli nila. Aduna sila'y mga pamaagi ug kini para sa Ginoo dako nga pagsupak nga ilang gibuhat, kay wala may apil ang mga babay sa pagtuli nga gisugo niya ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan. Busa unta bisan dinhi sa tuwa dili nato buhaton, kay dili angayan ug nakasupak kita sa gisulti sa Dios diya sa iyang pulong. Pagsulti sa Dios kang Abraham nga iyang hatagan og anak, pinaagi kang Sara, mihapa siya sa yuta ug mikatawa. Basin nakakatawa sa pagkalipay ug sa dakong paghinam, ug basin nalisdan sad siya sa pagtuo, kay isa na kagatos ang iyang edad ug baog ang iyang asawa. Unsa-unsaon lugar sa pagkatuman ni ini, basin mo'y hunahuna ni Abraham. Busa gisultihan sa Dios si Abraham, nga nganlan niya ang ilang anak ni Sara ug Isaac, nga nagkahulugan o katawa. Mataglito ko nilang Abraham ang ngalan sa ilang anak, ilang mahinumduman nga ilang gikataw-an ang gisulti kanila sa Dios, nga mga anak sila, bisan kung ang ilang lawas mga tigulang na. Basin gapahiyom ang Ginoo sa ilaha nga mga kahimtang, ug dako gyud kaayo ang buhaton sa Dios para ni ini nga Abraham, ni Sarai ug ni Isaac, nga atong mahibaw-an sa sunod pagid nga mga episode. Basa kita kung unsay sunod nga nahitabo diya sa Genesis kapitulo 18, bersikulo 1 hangtod sa 15. Ug ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa kakahuyan ni Mamre, samtang naglingkod siya dapit sa pultahan sa iyang tulda diya sa kainit sa adlaw. Giyahat niya ang iyang mga mata
ug mitan-aw siya ug nakita niya nga dihay tulo katawo nga nagtindog at bang kaniya. Ug sa iyang pagkakita kanila, midagan siya gikan sa pultahan sa iyang tulda aron sa pagtagbo kanila, ug siya mihapa sa yuta. Ug miingon siya, akong agalon, kung ako nakakaplag ug kahimuot diha sa imong atubangan, dili unta kamo musaylo sa inyong ulipon. Magpakuha kita karon og yutay nga tubig, ug manghugas kamo sa inyong mga tiil, ug pahulay kamo sa landong sa kahoy, samtang magkuha ako og yutay pagkaon aron makapabaskog kaninyo. Ug human ni ana, makapadayon kamo, kay nakahapit naman kamo sa inyong ulipon. Ug sila miingon, buhata ang imong gisulti. Ug si Abraham midali pagsulod sa tulda, ngadto kang Sara, ug miingon kaniya, dali, pagkuha og tulo ka takos nga pinunghari na. Masaha kini ug himuang apan. Ug midagan si Abraham ngadto sa panon sa mga baka, ug mikuha siya og usa ka nating baka nga humok pa og maayo. Ug gihatag niya sa sulugoon nga midali sa paghikay niini. Mikuha usab siya og kiso ug gatas ug ang nating baka nga gihikay ug iyang gidulot sa atubangan nila ug siya nagtindog duol kanila ilalom sa kahoy ug nangaon sila. Ug sila miingon kaniya, hain ba si Sara nga imong asawa? Ug mitubag siya, anaa siya sa tulda. Unya siya miingon, mubalik gayud ako kanimo kung muabot na ang panahon ug tan-awa si Sara nga imong asawa makabaton og usa ka anak nga lalaki. Ug si Sara naminaw didto sa pultahan sa tulda nga diha sa likod ni Abraham. Karon si Abraham ug si Sara tigulang na sila kaayo. Mihunong na kang Sara ang naandang kinaiya sa mga babae. Busa mikatawa si Sara sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, karon na hinuon nga ako tigulang na ug ang akong bana tigulang na usab. Aduna pa ba ako'y kalipay? Unya ang Ginoo miingon kang Abraham, nganong mikatawa si Sara nga miingon, tinuod ba gayud nga ako manganak, karon nga tigulang na ako. Aduna ba'y mga butang nga lisod alang sa Dios? Sa gitakda nga panahon, mubalik ako kanimo sa ting pamulak ug si Sara makabaton og usa ka anak nga lalaki. Unya si Sara milimod nga nag-ingon, wala ako mukatawa, kay nahadlok man siya. Siya miingon, dili, mikatawa gayud ikaw. Sa ato pa mo'y nahitabo dinhi nga bersikulo nga atong gibasa. Nakaadto ang Dios o gipaklaro niya pag-ayo ngadto kang Abraham nga ang iyang asawa nga si Sara magsabak gayud, maburos gayud og manganak silang batang lalaki. Sa ato pa mibisita ang Dios kang Abraham diha sa hitsura sa tao. Ug naa siya kauban nga duha ka anghel nga hitsura usab sa mga tao. Kay naa man lagi sila'y gahom nga mahimo nila kung unsay ilang gusto. Nailhan ni Abraham nga mao ang Dios, kay kapila magpakita ang Dios ug basin sama gihapon niini ang iyang gigamit nga hitsura. Busa ditso siya nailhan ni Abraham. Naay ubang mga panahon nga atong mabasa diya sa balaang kasulatan nga nagpakita usab ang Dios sa ubang mga tao nga hitsura usab sa tao. Nga ato ganing mabasa diya sa Genesis kapitulo 32 bersikulo 24, 43 ug bisan sa Daniel 3:25 nga naay mga anghel nga nagpakita og hitsura og porma sa tao. Gaingnan usab kita sa balaang kasulatan nga walay tawo nga nakakita sa Dios nga magpabiling buhi. Sa ato pa kung magpakita ang Dios sa himaya sa iyang pagka-Dios, dili makaya sa tao ug mamatay ra kung iyang makita. Dili gani makaharong sa kahayag nga gahom sa Dios.
Busa migamit ang Dios og ubang mga hitsura sa iyang pagpakita sa tao aron dili sila mamatay. Sa pagbisita sa Dios kang Abraham, gilutuan ni Abraham og espesyal kaayo nga mga pagkaon ug mikaon ang Dios ug ang duha ka anghel. Ug unya giingnan sa Dios nga mubalik siya paglabay sa usa ka tuig ug naa nay anak adto nga lalaki si Sarah. Hapit na matuman ang gisaad sa Dios nilang Abraham nga anak. Gaipakita sa Dios nilang Abraham nga wala gay imposible alang kaniya, ang tanan matuman gayud. Sa ilang pagbiya kang Abraham, naay napaingnan ang duha ka anghel ug mahimbaw-an nato kung asa sila nakapaingon ug kung unsa ang gipatrabaho kanila sa Dios. Sa sunod pa nga mga episode, ato kini masayran. Ug sa musubay ni ining episode, makita nato sa balaang kasulatan nga nataw gayud ang anak ni Abraham nga si Isaac nga katawa ang kahulugan sa iyang ngalan. Natuman lagi kini nga gisaad sa Dios nganha kanila. Busa sa sunod nga mga episode, excited kita nga masayran pagayud kung unsa ang nahitabo kang Isaac, dayon kang Jacob ug daghan pa nga ilang mga kaliwatan.